Asa ra tong duha. Isya. Hi guys, mayong gabi eh. Mayong gabi eh guys, para kong halaga oh. Na. Akong gibuhian para makaduwa-duwa sila masya. Siya. Siya. Dali, dali, dali. Siya. Siya. Aysun. Aysun. Dali. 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 Aysun. Buyag. Okay, di tagag biskwit be, dali. Siya. May gabi eh, guys. Ang gibuhian ako mga alaga, guys. Kaya ron makaduwa-duwa pud sila siya. Si Masya og si Tyson og si Coco akong gidungan og pagawas niya. Si King wa na ako gibuhian kay nitagam ko atong akong gibuhian si King nga nagwild. Si King murag wa ka ilag tawo. Murag wa ka ilag tawo si King nagwild. Si Coco iyang gibugno. Kuyawan ko mag buhian to kay sus sao malaman. Kani si Tyson ug si Masya mga kuan ni sila mga bright, mga smart ug utok. Nagid sila buot na batasan nga murag tao ba makasabot. Tyson. Masya. Come. Come. Dali. Dali, dali. Dali, dali. Dali, dali. Dali, dali. Okay. Magana ko. Tara. Okay. Sino ko? Up. Agay, agay. Agay. Igo ta ha. Agay. Agay. Sige hamag. Sige, kay mo sa duwa. Kuyawan ko ganun. Kuyawan ko maninuod si Masya niya man ang anak si ko ang Tyson. Yan ang anak ko. Ligid sila siguro mag-away kay anak man niya si Tyson. Nabutan dito ni mga iro ay ngani guys. Pero kuyaw po ni sila kay di pud ko kumpiyansaan kay ano pa ni mga batasan og bully. Dali, dali. Dua sa mo. Eh. Nag-away ha. Di na ko. Di na nila ko ano suko. Hatlok mo na badas magan. Bako kay Tyson pura buyag mo. Asa man si Coco nawa man asa mas Coco dong. Nawa mas pano nawa man sa grupo are. Dong. Inom nagtubig oh, giuhaw na. Kuku. Dali. Ikaw ray ware. Tara si King guys oh, na. Kuan na hubuhi ilagi kay ni tagam lagi kong ahong gibuhian sila ahong gidungan si si Tyson si Coco og si King sus karon kay si Coco ijamang gibugno gitinuod jud niya sus kulbaan ko oy mura ko na lagpot og espiritu nga si King mura wa kailag tawo na lagi ni jang batasang King nga nay pagkakurunto guys ba niya naluoy pud ko bisag kurunto una kay laga kaya na King mao lagi na pagkakurunto ani niya usahay manang wa jud nabuhi kay madlok ko mamugno noon nya kuya ra ba ni mga yani iyang bugnoon tinud-on niya na siya na tinud-on ni lang Tyson sa una lanan dali
Ay, son. Dali, dali. Masya. Sigaw anang iring. Anis masya, guys. Di jud ganahan og iring. Ambot lang. Di jud ganahan og iring yun siya. Ijang akontrahan. Gani iring. Dali. Uy. Masya. Ano mo na? Ano mo na? Ay, si Kuko nagsigaw di ay ni Peanut. Ayaw Kuko ha. Dili labtan si Peanut Kuko. Tapos Peanut sa ilawang planisa. Ah. Iyang awon. Ano man. Ayaw. Murag gini magiring si Masya pud makitang iring di gini sa ganang iring. Dong isod ay kuan gini si kuan dong Peanut dong. Ibutang sa abuhan kay nagiaw ni Kuko. Ibutang sa abuhan dong. Isay. Isay. Nas ilaw. Si Kuko may dakpa dong. Si Kuko may dakpa. Si Kuko may dakpa lang eh. Okay. Si Kuko may dakpa. Ay son. Pang treat na kong Tyson guys para musud na tangkal ako na ipasud kay. Kanina raning si duwa gihangak na. Up. Very good. Okay. Siya. Si Masya na po guys akong pasod. Ano na? Pinat. Wala na sila. Wala na sila Tyson, Masya og si Kuko. Ako nang gisod tangkal. Bagong akong gi-adapt guys si Kibol. Kibol. Peanut dako na peanut guys oh. Dako na peanut oh. Mag-lockdown sila kuan. Ay sus dugo. Ay sus. Tara peanut. Dako na peanut oh. Dako na. Da. Among peanut dako na ko mong peanut guys, dako na among peanut. Kuna sipat kayo hadlok ni Kuko giayo gukod ni Kuko. Ay. Pang-ubo man. Tama na magpang-COVID mo? Ha? Langging.